Bayad ka ron. Lalo ba na kasasa? Lalo na abot sa mga hindi na magtimpugas ron. Okay, ambot lang ani sir kay kami pud sir. Pasensya kay sir ha kay igor ra pud mi ka deliver man gud ma'am. Dili man gud pud mi mo deliver ug wala nang kapangalan sa inyo ha. Mo na kaya ako kay di ma'am kay o kuan magpapirmahay, magpirmahan na tayo. Naaman dito abono. Picturean lang kanamo nga pamatuod nga dili wala day kaga-order. Sige lang ma'am kay Sa mo ning dalan? ayo. Diri balay ni Sir Arsenio sir, Bargayo. What? Opo. Ito muna, sipit dalan. Ade na kita. Murag kini siguro ba? Murag kini balay ba? Murag mo ito ni sir. Ade. Asya sir. Ambot ani sa sinyo. Pwede ka. Sir mo try mo. Kau galan yun na sir. Ayo. Sir Arsenio po. Nagunsa? Nasya pagay mo? May udto. Ito si Sir Arsenio Bargayo. Oo. Nagilis lagi ka sir. Ako man to sir. Ay, hindi na naman magpapayas. Hindi mo yung speaker. Ay, ako yung yagay. Kaya hindi ko yung yagay. Kuan man gud sir. Na kay maisan? Nope. Na. Pila ka hektarya imong maisan dai? Lumay ron. Mga isa't istaryera. Sa hektarya? Lingkod sa. Pila ka sako abono mahurot nimo ana sir? Mga doon kapas. Duha ka pa. Kay namang gud kay order daw diri nga tulo ka sako nga abono. Ilpos. Fertilizer. Tag 1,950 ang sako niya. Tulo daw ni kasako ra ba sir? Ngayon, Opo. 5,850 ma'am ang bayron mo sir. Kisa ining tawag bisag si sir. Siya ba saya man gud og kapangalan? Oh, Arsenio Magsay Bargayo. Puro 4 Libertad ang gibutang dari. ay ilapon. Nope. Oh. Atong kuhaan pang Abono siya sir. Wala man kay abuno ang ilok. Wala may abono. Dito sa buno. Ah, sige lang po, pero- Istoryahon ka ni kayo kay. Wala lagi kay. Ah, sige. Wala, tingala lagi ko sir. Kay nok may lakaw ba? Gilis lagi siya. Bitaw gani. kung naang galing na. Dili, ang binhe, dili binhe na Hindi ito naman na. to. Ah, binira. Oo. Pero Ano mo kuya abono? kana man si sir. Hindi nga na abuno sagol. Dili po. Abono ra jud na siya ma'am. Kisay gulistan eh. Nope. Ang office na ma'am dito sa tindahan. Ano ko mo? Hala. Ano ka niyo? Dili po si ma'am ay nag-order. Nope. Eh nakapangalan man gud sa iya ha. Siya daw ning adto dito gahapon or tumiyang adlaw pa. Nag-meeting og partner pero wala gyud ko ga-order og abuno. Saan ka natin 5,000 ra ba ni ma'am? Ano ang kwarta? Ang abono na ma'am. Wala na na ako. Bayad ka ron. Dili, lalo ba na kasasa? Lalo na abot sa mga hindi na magtimpugas ron. Lagi, ambot lang ani sir kay kami pud sir. Pasensya kay sir ha kay igor ra pud mi ka deliver man gud ma'am. Dili man gud pud mi mo deliver ug wala nang kapangalan sa inyo ha. Mo nang kanina lang mi nagtuyok-tuyok lagi kay nangita lagi migahanin balaya. Kay ang abono dari. Sa farmers. Dari daw gi ano. Ako pa, kanang abono. Hindi ko alam kung para sa nimo ni sir. Mo nang tanong ko nimo daan kung pila ka naba kay maisan. Ako na pa may isang. Karon wala mi maisan karon. Wala mi kapugas Wala karon. naman. Ma? Wala mi kapugas Ah, wala karon. mo kapugas karon. Basta i-stop nimo sir para sunod. Nope. Sir, no. 100 mi ani sir kay igor ra pud mi gi madaot mi ani sir. Lingkod sa, lingkod sa. Tingko sa Ah, sige sir. ang kuan order niyo kinsa may gakuan niyo ana sa presidente sa farmers. Dili po. Agbibit supply. Dito sa ano. Bola lang yan. Ah, matigwa ka buno di ay. Nope. Sa una. Naman ni sa bukid si Gog abuno. Oo nga. Saan ka na to nino? Ani na lang sir, naka ID dira sir. Nope. Na. Para tao lang sa ID ko. I-confirm lang ako ang ani dayo. Daw nga din, naong nga na, ano daw. Wala man ma'am, pero ngalan lang. Walang pakita lang ako. Iwala mo ng taan niyo, ay. Ginusto mo yan eh. Kanang abono, tas hindi na siya kwan ron. 5,000. Sama na. Yan ara kay 5,000 sir. Nope. Kaya, magamit naman po na noon ma'am. Inigsunod ano. Alam ka na po pang, wala mo Tungod ba si pugas. Kapel? Lang ko isig Dili, ani na lang, mangyari lang ko kay di ma'am kay kuan magpapirmahay, magpirmahan na tayo. Naaman dito ang abono. Okay. Suran lang kanamo mapamatuod nga dili wala day kaga-order. Mga ID senior ni mo ba?
Ikaw to. O, basa lang, basa. Ikaw man to. Kay para ano, para na lang may documentation kay lisod man good sir niya. Kami ra bay gisugo ra bay ako. Uy pud mi sir, kami po makasama na Sa sir. carpenter niya siya o sa tindahan? Lang. Pero farmers ni murag libre man siguro ang Asa farmer. man tindahan na? ES Agri-Pet Supply. Oh, sa Pagadian. Kay ang time dito nila karon daw mo ipa-deliver ang mamuno ng pasako. Hindi totoo yan. Yan. Mo tong amo ang dala na pod. Isa man. Ano man ang Picture na lang papa. Oh, pagkakita sige lang sir kay magagutan lang ang ID. Kay dili jud ka wala jud ka order ani na. Sige lang sir kay mo reklamo sa sa mong office. Tingnan lang kung anong ay man nga pangalan ang nabutang. Wala man dagway dahil mo order. O sa farmer, yung agi naman ang timpugas. Pero wow! Sige lang sir kay picture na lang. 1-1 namin kuya daw. Ilang ano eh. Ilang ate. 19 mo sa Ang may din sa 1950. Ama niyang ID ma. Okay na ang ID? Ano ma'am? Love you. Fry sa man. Ano nagilis mo kayo? Ano tanong kung bulis ka kay ahapa mo dito kay bunong ko na mo deliver na. Surprise mo. Kung sa mga isa ko, gusto rin mo na. Kaya nga ni mo surprise. Natingala gali ko mga paggawas ng mga tanak ko nga ahapa mo dito kay gilis mo Kung ba. ano man go, kung ano man go dili ka ron, ang nahito tayo, ang abutan niyang suwi. Hatag na cake ko na ko sa municipal. Pila edad ko sir? Hindi ka naman papel. 60 pwede makadawat ba sa 60 or murag 70 man yata? Oh. Ang muta mo, nagilis Ang ko katong kay mayor lagi. Kasi, ano man tingali ni ko. Dili sir. Ang uno tingala galit niya. Ano na yung kusong? Ano na yung yagayagaan man ko ninyo? Lagi. Ano po yagayagaan? Ano po yagayagaan? Wala na, para na ako, yes lang po ko. Basta tinood mo na i-surprise nga mo about. Opo. Okay na. Sama ng trabaho nga. Sige lang ma'am kay Usa mo ning dalan? Usa mo ning dalan? Usa mo ning dalan? dili man eh. Oh. Ako lang tawag. Confirm na nako Arsenio Dingding Bargayo. Ikaw good evening sir. Okay lang sir. Isa, Dili man ako dala ng ID. mo na siya. Dili ang halang da sir. Mo na siya. Arsenio Bargayo. Ayun. Ay din. Wala kayo. Pangita na nako. Minulong niya, dingding niya po diya, wala. Wala gyud mo tangi, pero pro 4 ang good libertad. Ano lang? Sure man ta kadjit na kay para lang namo to pakita man kay makasabaan pud mo balik ni ba. Lagi, yun ang Oh, ino na namo. Wala, ay. Lagi, mo na ang importante lang ani at May picturean. pugas ka ron. Ha? Wa mi pugas karon tuiga. Lagi, ino lang nato. Ato lang explain. Ali ma'am. Isa man, isa mo. Mawala man ko. Wala dunga sa kasi nagkuan. Picture naman to sir. Kay base na mali ra ang picture sir. Nama ko dito ang abuno. Bola lang yan. Matumatod nga dili wala mo order para clear lang ta. Ay ko bala ka dili ka mapriso. May tubig wala siya. Yo, wala ko. Ano? Oh, lagi anong nakapangalan sa inyo? Exact kami sir. Ma'am, wala din mi ka sayod ani kay. Kami, syempre, ug ahang pangalan mo pud pangalan mayon ya. Layo ko kagadian pa man. Mora ni mong gianhi ba. Ang hinaot lang ni picture lang. Na makuhaan mo. Alin na sir? Diba, ito ka to. Oh, budget lang kayo. Awas sa kasi sa. Dali sa naman ang abuno dali ma'am. Alin ma'am? Apil. Unya diya sa abuno matya. Oh. Wala kay kidnap pa na sir, may tabo sir. Sir. Iban sa garo ko yung mga inapin iban. Iban na yan. Alin ma'am? Kidnap ko ransom. Ay, sige na rin. Asira. Ay, mama. Ay, dire. Eh, para makita ka sa abuno sa. Ay, ano, di ko magkapumagal. Kilo din ka kuwan may sa. Wala Ay, wala ko matugas sa pangulilan. Ako lang, kung ano, gusto. Ay, mayo ko na pugas sa maisan. Pero pangulilan, wala man Wala kong wala pugas. ka pugas ka. Wala. Kaya sir. Wala daw ka abri din sir. Pason. Abri hila. Dere ada.
Okay mo din yung abono, sir. Joke ra. Ilagig ka na mo, sir, no? Pasensya kayo, sir. Anyway, nalay special person nga naghimo sa imuha ani nga gusto nila nga ilaron sa dakog abono para ma-surprise ka. Palakpakan naman natin si sir. Okay, sir, na-surprise ra ka? Pasensya kayo, prank ra to, sir. Joke ra to. Kani di ay. Abi na ko puliso na. Mo gani si Ma'am. Nagkamulot tawag. Masuko lagi po tayo sa ano sa ilaw. Lagi. Hindi, padulong na juga kasuko, ma'am. Pero kasabot rami. Kaya nga nung mangilag, yun po no. Dito ka. Sige lang. Kuan, dito po sa Mercedes, ito mga amigo, at tuntuay, una yung apot sa sinta, una man yung apot po nga mga donor, muna nga ako. Kaya mo sa farmers. Oo. Abi na po sa farmers ba. Joke lang po. Prank ra, sir. Yan, na-surprise ra ka. Oh, salamat kayo. Kani mo nindot, kina-surprise good. Ang atong gobyerno, naghatag ko halipay. Lagi. Alright, so sir, og ma'am, sa mayong uto. Og may uto sa tanong taong na diri karon. Okay, so isa prank lang, sir. Joke lang po. Dili day abuno. Si ma'am, nagtingala na yung tama, no? Pamulo pa yung pangitang ID. Grabe po na mangilat. Yung abuno, ano man na. Okay, so, surprise delivery pala for you, sir. Okay, na-surprise na ka. Happy na ka. Ikaw, ma'am, na-surprise ka kapil, ma'am, no? Hi, ma'am, na-surprise mo ka? Suko na nakahapit. Anyway, sa magpailaila sa amin, may udto pag-usap diri sa tanan, no? We are from Everything Surprises, nalay sa ka-special person, sir, na gusto ka i-greet today, oh. Happy birthday! Palakpakan mo natin si sir! Wala, hinay. Puro cellphone. Okay lang, yehay na lang. Okay, so syempre, sir, since birthday ni mo today, nalagay sa ka-special person niya, gusto lang niya ipabati sa imo ug unsa ka niya kahinigugma ug unsa mo niya kapalangga. Okay, kamundohan ni ma'am. Syempre birthday ni mo, sir, bisan wala siya dari, is gusto lang niya makakisaulang maka-celebrate sa imo adlaw nga natawhan. Okay, so andam na ka, sir? Andam na ka? Okay, so syempre birthday ni mo today, na siya mga special gift na gustong ipaabot sa imo, ha? Dili na nato tugay-tugayon, dili na nato langay-langayon na hinayin na nato hatag. Nasa ikipadala sa imo, sir, nga 1 dozen bouquet of roses with money bouquet. Happy birthday po! Palakpakan naman natin. Okay, so happy birthday! Siyempre, birthday ni mo today, sir. Dili kini siya mawala. Papahaba doon ang buhay na po siya ipadala sa mga pansit sa Bilao, sir. Happy birthday! Wow! Wala ka itong mga audience, eh. Dapat bibo ka. Okay, baktak mo, ha? Sir, ingani sila ka-sweet sa imo, ha, sir. Tamis, kailangan gugma nila kanimo. Dahil sila ipadala sa mga sweets. Kakanin sa Bilao po, sir. Happy birthday! Wow! Sana all. Okay, so syempre birthday ni sir today, dili lang kay kana. Ako na lang yung banggiton, sir, na po siya ipadala sa mga 2 boxes Alberto's Pizza. Wow! Dili lang kay kana, papahaba ng buhay again. Family Band, Jollibee Spaghetti. Wow! Dili lang kay kana, napagay upat ka buok, lechon manok. Wow! Grabe, pinagmuhan ka ni sir. Napadjud, syempre birthday ni mo today, di mawala. Nasiyam siya ipadala sa imuha nga red ribbon cake. Alright, happy birthday once again. Syempre, kaya mga natin mga pagkaon, di sa mawala, nasiyam siya ipadala sa imuha, sir, nga soft drinks, magpahilin. Alright, happy birthday once again. Sir, excited na ako, bala akong isig hatag rin nga surprise. Isa ka ni, si Mayor? Si Mayor Abel? Okay. Si Mayor Abel? Isa man, si Victorio. Isa man, si Gov or si Mayor? Si Kapitan, isa man. Wala? Really? Ha? Okay, so dili na ito may bawang karon, sir. Nasa na isulat yung ipadala sa inyo, ha? Sa kani. Dili ka ni sumon. Joke lang. Okay, tara na sila special letter. Si Mayor na yung special letter sa inyo, ha? Ako lang pasahon, ha? Okay? Ma'am, andam na ka, ma'am. Wala ka gadahog ka ni nga na mabot ani nga padalhan day mo ni Mayor nga ni kadaghan. Wala ka gadahog. Okay. Usa may makasulti kay Mayor? Ikaw, sir. Pasalamat ko sa iyang ugma sa iyang. Alright, okay. So this time, na siya yung letter
Na siya yung letter nga gipadala sa inyo ha. So ako lang basahon. Okay, dara po. Sana all kasi mayor no kay maghatag mga surprise. Relax si mama. Pwede mo pala. Relax si mama ko. Nasa kuwan. Nag-libre si ate. Okay, dara ma'am sir. Ready na mo? Nasa kuwan nagtalupan. Oh, wait lang, kasi ma'am, nagyaw-yaw pa. Okay na ka ma'am? Dili mo makita. Dili ka kita. Sige lang, mga dunggan naman kami ni mo. Sige na, okay na. Okay, dara ma'am. Hala. Tsaka na, balak mo na lang. Mayong adlaw, mga katauhan sa Libertad di Mataling. Ako, inyong mayor, nga naghatag ingon ani nga pahalipay para sa inyo nga para mabati ninyo nga kamong nga mga katauhan sa di Mataling ihugma gid nako. Patay dyan mo. Joke lang, sir. Tara, bitaw, sir. Ay, joke lang yan, ha. Hi, pa. Dili na si Mayor. Happy birthday. Salamat sa Ginoo sa laing tuig nga gihatag niya. Bahala na og wala kay handa. Ang importante, piskay ang lawas. Pangamuyo nako sa Ginoo unta hatagan kag piskay nga panglawas ug taas pang katuigan. Pang, salamat sa tanan nimong sakripisyo, tanan nimong paningkamot sa atong pamilya. Salamat pang kay bisag ulan, init naa ka gibati sa imong lawas antos tawon katrabaho sa bukid aron di mi mapasmuhan imong mga anak. Salamat sa pagdisiplina ug pagpadako namo nga naay kahadlok sa Ginoo. Pang, ayaw lang og kabalaka namo diri ni Manang Ibeb. Okay ra kaayo mi. Amping ka kanunay kamo ni Mamang. Undang na di ay ug uma kay hinay na ang tuhod. Salamat sa pagmahal ug mahal sad kayo kanamo. God bless Papang. I love you Mamang ug Papang. Happy birthday pag-usap. Nagmamahal ang imuhang anak, sir. O ma'am, si Ma'am Jevi. Balakpakan naman natin. Dili mo. Gini na si Mayor. Kaingan kinimog si Mayor, ma'am. Wala. Ikaw, sir. Kaingan kinimog si Mayor, sir, na. Si Mayor, lagi gid. Napa isa ka letter. Wait lang. Nag-adulog 5K ni Mayor. Dara. Hi, Pang. Happy birthday. Surprise ka? Kabalo ko nga malipayon ka aning sorpresa namo bisag di nimo ipakita kabaw nami nga naara sulod sa imong kasing-kasing ang kalipay. Ako ang pangamuyo sa Ginoo hatagan pa kang taas nga katuigan ug kapiskay nga panglawas. Pang ikaw gyud ang Superman sa among kinabuhi. Bisan unsa ta kalisod wa gyud nimo ipasabding. Bisan pag naa ka gibati sa lawas, antos gihapon kag trabaho sa bukid aron lang dili mapasmuhan imong mga anak. Pero karon undang naka og uma kay idaran na hinay ang tuhod. Pang ayaw ka bala ka. Pinapalat. Nagmamahal si Ma'am Genevieve ug si JV. Palakpakan naman natin ulit. Okay? So happy birthday once again. Happy na ka, sir? Oh, happy yung ko kanunay. Sana all happy. Ana gini kinabuhi nato nga niya patay na yung kinabuhi. Malipayon, Jud. Magbubuhat nga mo ang Dios. Ano na ikitan malipayon mapaabot niya. Amen. Okay, so grabe gid sir ang grasya sa Dios, no? Even kaning kalipay nato grasya gini nga ipabati sa Dios sa tong matag sa kinabuhi. Okay sir, so this time dili lang kay kanina gan ang surprise. So syempre kabalo naman ta kinsay gahatag ganing nga surprise imong anak nga si Ma'am Genevieve og si Ma'am Jevi. Nga ana sila karon? Unsa nga country? Kuwait, okay. Nasa Kuwait. Sir, unsa man imuhang ikasulti sa ilang gihatag nga par surprise sa imong karon Ay, og sa ilang letter nga gisulat. madayon ko nga daghang salamat
salamat sa inyong mga anak Kadol, sir. nga nagpadala sa imong palipay alang nako. Sa kanunay unta, mga anak inyong may panlawas diya sa bisag wala mo na ko makita. Ang Diyos kanunay magagabay kaninyo nga hatagan mo og kapiskay sa inyong mga panlawas at adlaw. Amen. Palakpakan naman natin si sir. Alright, so thank you so much sir sa imong response sa ato ang sender nga si Ma'am imong anak nga si Ma'am Jevi o Genevieve. Okay, so karon ma'am, birthday man sa imong pinalangga nga bana. Gwapo og pinalangga kayo nimo nga bana. Okay ra ba nga mangay kun sa imong kasulti? Ka wish sa iyong birthday today. Unsa po nimo ika-response sa ato ang sender nga imong mga anak? Dari lang ma'am. Kaya naminaw sila sa imong birthday wish sa imong bana nimo. Salamat kayo nga gipaabot ni siyang mga tuiga karon. Salamat mi sa Ginoo nga na siya naghatag og biskay sa lawas. Nga I hope that Wow, English si ma'am. Sige pa. Padayon na. sa sunod ka tuiga, moabot siya sa sunod ka tuiga. Siya na po daw. Unsa pa ma'am? Inig sa wala. Sa imong bana okay na. I love Sa you. imo. I love you, sing. Sige na, I love you. I love you, sing. Alright, so daghang kayong salamat sa imong manindot nga birthday wish ug response ma. Grabe ka sweet, no? Napagi-pa I love you. Sana all. Gikilig ang mga apo diri. Okay, so this time naman na kayo anak ko man diri. Uy, patawag ko yung papadli. Ako na. Sige kung unya, tawag lang sa kaning mga apo sa nga naa diri karon. Sige, mga may unsa inyohang birthday wish para kay sir. Okay, sa inyohang lolo. Sige na. Kaysa may una. O, dito ka gang. Hi, Pang. Ay, dito ma'am, dito ma'am. Pare. Hi, naku. Happy birthday ni Ivy. Kapare pa, kapare pa. Sa mga birthday, pero sige, biganhe kay... Ay, basta ka nang kuan. Sige lang tayo magwali-wali ha. I love you, Pang. Oh, sunod ako. Alright, sige kayong salamat. Next, apo. Sige na. Kani mga apo diri. Sige na. Dali mo kay Hello, happy birthday, lo. Sige na, next. Tapari. Tapari dito. Sige dito. Alright, sige kayong salamat gang, sir. Alin, sir? Birthday si yung papa, sir. Dali lang, sir. Tapari dito, sir. Okay, sir. So, nag-celebrate. Sa pila ni mo katuig karon, sir? Sa 68 katuig imong papa nga nag-celebrate siyang andang mga tawhan. Unsa man imong birthday wish pa siyang papa? Unsa man imong ikasulti sa imong manghod or magulang? Si Ma'am Juvie? Manghod. Juvie. Manghod. Ayan. Nga naghatag ani nga surprise. Okay, sir. Thank you, Zeb, sa imong gihatag nga gift ni Papang sa iyang birthday nga karong adlaw dayon ako po panghinaot nga maayo pud mo diha ang inyong trabaho nga i-love niyo ang trabaho kay kana na mo ni atong sumpay sa paginabuhi labi na pod sa akong ginikanan amahan nga Papang thank you nga naabot pag mo ang pangidaron nga 68 dayon ikalipay po namo nga kita tanan maghinigugmaay dayon ay kinahanglan to ang atong kasing-kasing nga tinud-anon kita sa atong mga pamilya din labi na pod sa akong mga kaigsuonan. Thank you kaayo sa inyo hang gihatag nga panahon. Palakpakan natin si sir. Okay, so daghang kayong salamat sir sa imong manindot nga birthday wish o response sa ato ang sender nga imong mga manghod. Okay? So daghang kayong salamat sir. Napa pa imong hatag og birthday wish? Wala na. Sa ate. Sige na po. Sige na po ma'am. Okay ma'am, dito ka po. Sige po. Okay ma'am, so dito ma'am. Birthday sa imong papa. Unsa man imong birthday wish sa iyang ika-68 ka tuig? Ug unsa pa imong ikasulti sa atong sender nga si Ma'am Juvie nga man naghihatag ani? Oh, 68 akong papa. Happy birthday, Pang. Eh,
It's okay. Sige lang po. Okay ra na, ma'am. Ang inaot ko nga tagaan mayong palawa so daghang kinabuhi sa Ginoo. Kuan nagpasalamat og dako para sa imong pagpadako namo bisa pag nagkalisod ta pero naabot si pagitani nga panahon karon. Daghang salamat sa imong paghatag namo og maayong kaugmaon. Kami nagpasalamat og dako. Ito na sa atong labang makagagahom ng nag-guide na to o sa atong dapat na buwan. Wato, matag-adlaw. Salamat sa akong doa ka igsuon diha ka nagsuporta po na mo. Manghinaot ko, maayo roon tayo inyong kahimtang diha o malipayon, umaadyon ang trabaho kay kung hibugmao na sa kong trabaho, magdugay sa kita kay kinahanglan mo jud na kung hibugmao na to na atong trabaho. Kaya tanga kayong salamat. Maura kayo. Ayan, prank ka naman lang kasi. Dagang kayong salamat, ma'am. Okay, so thank you so much sa inyo ha, mga birthday wishes. Nasahid ko mga kanang iyong luha is luha na isa sa kalipay, no? So, syempre, wala gid nag-expect nga na ay maabot na yun, aning a surprise. Bisan pa si sir na nga, gilid pagid o gabuno. Anyway, happy birthday once again, sir. Happy na ka, sir? Okay, so since happy si sir, palipahin pag ginatagtaman. Okay? So, natay cake, itong abunan ng cake din. Kanta na happy birthday si sir. Alright? Alright, so natay cake. Ang nakabutang sa toang cake. Happy birthday, Papang! Palakpakan naman natin! Hey! Okay, so sir, kantahan sa ka na mag-happy birthday. Okay, ready? Later! Kantahan na to ha. Wait lang, sir. Diyan lang ako, sir. Diyan lang ako, sir. Wait lang, sir. Ready? Happy birthday to you. Ready? Happy birthday to you. Kaya yung tingnan. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, sir, so happy birthday once again, sir. Magdana lang ako sa mga birthday was para sa yung andang na tawag karon. Ay, kuray gunit, sir. Ano lang? So, ang akong ikasulti mo nga diha sa Ginoo, nagapasalamat ko sa atong Dios nga siya pa magadugang og mga adlaw sa akong kinabuhi aron ako makaalagad niya o makapasidungog o magahimaya sa ngalan ni Jesucristo tungod sa akong pagsuo niya nga siya akong manuluwas. Amen. Okay, so blow the candle, sir. Tayo, sir. Tayo. Yay! Happy birthday! Palakpakan naman natin ulit. One more time. Kanta mo. Wait. Tama ko sa mga cellphone. Dapat clap your hands. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Alright, sir, so happy birthday once again. Happy na ka, sir? Okay, so birthday ni Sir today, hindi lang kay kanina ginagawa ang surprises. Happy siya? Natay dance challenge. Okay na ba ninyo? Okay, ay sayo ta. Okay na ninyo? Manayaw. Okay, sige. Punta lang sa atong cake. Sir, apit na sir. Kadyo kayo. Manayaw lang ta ka dyan. Sila lang, sir. Dili ang birthday celebrate mo sayaw. Sige na, para ma-happy na. Ay, kusoy ka mag-tiktok. Sige na, kamura tanan. Sige na, sige na. Ibutang sana siguro ang video. Sige na, ay mo ka worry. Kailangan may video na rin. May video. Don't worry. Sige, ready?
Sige, Jasmine. Ayaw, Jasmine. Pasay kipisa Legang sa skiri Yun, ka lang. Paano mo buhat? Sige na, sige na. One more time. Sige na, ready? Legang sa Ay, magkawala. Sige, ready. Prepare. Ay, magbubungkag. Sakti lang. Huwag kung sa'yo action niya. Okay, ready? skiri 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 Sige lang. Wait lang. Sige, sige. One more time. Back. Legang sa skiri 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 Yo! Alright, happy birthday once again. Thank you so much, everyone. Alright, para na po mahimong happy celebration sa nage mga inanang program. Uy, sir, happy na ka? Lipay na ka? Okay, so happy birthday once again. Mangutan na lang ko ni ko, sir, kung sa man ibang gibate sa surprise ihimo sa imong mga anak karon. Bati kong akong kalipay, akong mga anak na mga bata niya, mga po, nga na sila tampong po sa akong silbing natauhan, nga niya pa rin ko uban kanila. Usan ako ko pasalamat nga sa utong tuwing, magapadayon sila yapon sa pagduaw na ko. Hallelujah! Amen. Una nga, ang akong kinabuhi, yutay naman lang ng panahon na. Sa atong gobyerno, ang edad o 60, kung wala po pa, pakapi naman ko no. Busa, malipayon pa ko, natiguban sa akong mga pamilya, mga anak, mga po. Okay na, sir? Ayan, sa balak ko ikaw, ma'am. Isa man imong gibati sa surprise nga gihatag sa imong anak. Ay, salamat kayo sa ilang gihatag. Nga ako mga anak, salamat kayo. Amping mo diha mga anak. Wow. Palakpakan naman natin, wala itong backpack. Ma'am, ismog lang ma'am. Okay, social distancing na kayo mo ni sir. Para love-love ba? Sir, ismog gamay sir. Ay, ayun. Dandahan lang sir. Okay. Alright, so happy birthday once again po sir. So, lipay kayo, may kinalipay sa mo, no? Okay, so kinsa galit ang client. Alright, so thank you so much sa mga clients, sa mga anak sir, si Ma'am JV, o si Ma'am Genevieve nga nakakaroon sa Kuwait. So ma'am, mga ma'am, thank you so much for choosing and trusting everything surprises. Dagang kayong salamat ka na yung magiging posible na rin sa Libertad naman tani sa Buanga del Sur. So, salamat kayo ma'am, na kami kadi mo ang ipiling na para mahimo rin posible na rin. And then, sir, in behalf of everything surprises, dalagot dyan kayong Dios sir nga nakabot pa ka sa imuhang ikasay sintay utso katuig. Huwag nasalit yung adili lang kay kaling birthday celebration ang atang celebrate. Inyo ang i-celebrate uban sa imong mga anak, uban sa imong mga apo, no? So, mapasalamaton kay takanunay sir, kaya ito ang kinabuhi, grasya ka lang ang bihatag sa Dios, no? Busa sama po sa imong giingon, nga magpuyot ang magbalipayon, magmalinawon sa inyo ang tibuktan nga kinabuhi. Kaya ito ang life is temporary lang, no? Pero i-enjoy na ito ang life na Ginoo na sa ito ang matag-usa ka kinabuhi. Okay so sir, padayan lang sa imong pagpangalagad. Nalipay kayo mi nga usapod ka no sa gigamit sa Ginoo nga para isagwag ang mga mensahe. And then in behalf of everything surprises, we're so thankful and grateful sa tibok pamilya nga nandiyan. Palakpakan naman natin. Okay, sa pagdawat ninyo sa mua, and then sa pagsaulaw sa adlaw nga natawahan ni sir nga nagpalipayon gyud. Okay? So once again sir, magpuyot nga magpalipayon, magmalinawon uban ang kalipay o kalinaw sa tibok pamilya. Once again, happy birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin. Sir, okay na sir. Bye-bye. Fly kiss ka sa camera. Bye-bye sir. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye! Flying kiss. Ikaw po na. Yun. Alright, bye-bye mga kids. Bye-bye. Sige na, bye-bye na. Babay na, ulo na. Alright. May kang ma'am. Pictures na ta. Bye-bye, bye-bye po. Bye-bye kang. Alright. Okay, so